Straight to the point. Now sa pikas bahin mga kaigalaan, kiniron mga na-appeal sa flood control projects mahigala iyahay nigluwas ka og galingon ron, no? Iyahay mahigala kinsay mahimong state witness. Aron nya kanagong state witness ka mahigala medyo at least di ka ma-appeal og ka priso dito mga sukin tigpaminaw. Appeal ka pa sa kaag kaso pero himuon kang state witness so at least makalingkawas ka unya. Abot ipasabot nga kunuhay mo testify ka, ikaw mo less guilty kunuhay diha. Unya mapakita po ka nga kanina ang ni-cooperate ka mahigala sa gobyerno. So karon una man to mahigala si Undersecretary Bernardo nga matod pahimuong state witness. Unya karon mahigala ni apa si Alcantara ni uli ron sa iyang kwarta. Dako-dako ning kwartang iuli niya mga kaigalaan. But ang nauli pa kining 110 million trabaho, dakhan ang kwartaha oy. Kini ako ipakita mahigala sa social media. Mo ni say gidaghanon sa 110 million in the RB. Ku ang kwartaha no. Puro sa tag kini ni ang makaunahon na masag kamay gilag kapagkagrabihan ang kinawatay. Kana di pa na million pala na ha. 110 million na iyang giuli. Apan 300 million ang iyang iuuli. Data lang sa. Mo na mahigala si Henry Alcantara katutuang engineer mahigala district engineer ha. Mao day ni mahigala ning mga taga DPWH. Hinon dili tanan. Kung tan-aw ni mong salary grade ana. Kanang mga tawhana dili may nga dako gyud sweldo. Pero tan-aw ni mo mahigala mga balay, mga sakyanan, high-end nga mga sakyanan, ang mga balay, mga mansion kay niara. Ang kadaghang kwarta mga sukid tigpaminaw laliman kana og naay mga projects may gilag mahimo ng substandard na mga projects kay grabing kinawatay. Ang uban nahimo yung ghost. Straight to the point. Ha? Unya kadto mga testimonya mahigala sa mga contractors nga ang ila mahigalang himuon nahimo na lang gina mahigalang masubstandard ha duha man ni kabuk. Ang dunay anomalya kanang substandard do na pag ginahabilin. Nahabilin gamay nahimong substandard kay usa pa may tukod mahigala sa kontraktor ibutang tag flood control project. Kanang flood control mga higala gikuha namang dakong kantidad daan. Di mahigala taga DPWH. Unya di pa mahigala mga politiko. Pila na lang mahigala mahabilin og sa uno sa isda pa na bukog lang nahabilin sa kontraktor. Straight to the point. Unya ang kontraktor kay mo ginansa pamansad. Kami kontraktor kami goy na muhunan ani. So mahitabo mahimong substandard. Mo nang kabantay mo, doon na mga higalay, doon na mahigalay flood control project. Nga way kabilya gani mga higala. Straight to the point. Wala na siguro ikapalit yung kabilya itong contractor in the RV. Asa mo ito, example lang ko, example lang ko. So itong video ni mo na makakuha pa katong video ni mo in the RV. Katong itong video ni mo sa katong kuan, katotoang flood control project nga kinini ang paghapos mahigala sa kinini ang kuan paghapos mga kagalaan sa baha abungka ko naman to sa kuan day hawak ko no sa atong kuan inday RV nato sa nakahinumdum ko mahigala nga grabe ha o kani o tanawa o kini katong yung usa katong gihapak sa kuan kani o tanawa ra guna kani maong mga kuan wa may mga kabilya na ampaw mga higala. Kana sa substandard pa lang na ha. Kunuhay tan-aw nimo, okay tan-awon pero humok mga higalang wa may kabilya. Moingon mo to kontraktor mga sugitig paminaw, kana sa makasnabot naman na sila. Muna og mapalpak ang kontraktor, mo dipinsa dayon pong taga DPWH ka okay naman. Kabantay mo inig naipalpak mga higalang ano na pulpog man ang kuan. Napulpog man ang flood control. Amo dipinsa pong DPWH actually sa among pagkuano, standard na ba ya? Wa na ba? Dali kay mo dipinsang DPWH, kabantay mo, nga standard na kuno, ang appeals bahin. Kana sa substandard pala na ha, wa pa'y labot sa ghost, ang pamagi sa ghost mga higala mas grabe yun. Straight to the point. Now, mo ni mga higala, duha kani ka kuan ha, duha ni kamatang pangurakot ni anang flood control projects o uban pa mga projects. Ang karon ang gisusi pa lang karon ang ghost pa lang. Sa 8,000 ka ghost projects kapin. Dulan sa 500
8,000 kapin ka flood control projects nationwide. Dulaan sa 500 ang ghost. Ang substandard, at least dunay makita gamay, pero makadaot sa doy. Wa may ipakita man lang nga kunuhay na agi project. Pero wa lang gyud hinungdan. Ngano? Daling mahugno, mahigala og wa may mga kabilya. Unya kung imong subayon ang kontraktor mahigala suko kas kontraktor nga inana. Kanang kontraktor og imong istoryahon na. Heart to heart talk nga istorya. Mutug anak nimo may off the record na sila. Actually pila may mahabilin gud namo. Sila kani og gikuha naman ni kani pag abot gus kwarta daan. 5 ka pag approve pa lang gudaan nato sa NEP. Sa National Expenditure Program gi-advance ang gudaan sa mga politikong kurakot. Hisos ka mga buaya. Wa pa gani approve pa na ng budget, gi-advance na daan. Una ka na mga dagkong kontraktor, advantage kanila daghan sa kwarta, maka-advance na yun. Nya to pa mahigalay, gi-advance pa ni congressman, gi-advance pa mahigalan mayor. Pila may mahabilin. Sus Ginoo ko. Dapa sa DPWH. Ang hitabo, ang project, ang kontraktor mahigalawa na. Kalawa, example naman ito, example sa video ni MC. Example ko na kanina, kanina. Ako describe ninyo, mauna, nindot tan-aon, muralag ko ang tan-aon. Pero wahay kabilya ning maong flood control project ko nuhay. Kini actual ginahitabo. Ya, ako ipakita sa video, tanaw mo? Nabagi kabilya? Lumpag, Pati pagkalumpaga mahigala sa maong riprap. Straight to the point. Tanaw ni mo, naay project. Nanabutang. Pero, ligon ba? Muna dakong pangutana. Dapat usa. Dapat usa kasamang names. Tong usa, be. Be, kini. Kini. Be, atong ipabati ta ko nung audio. Mabuntagan nyo, ano kayo mga... Sige. Kana. Tao. Hala. Sus, marusip. Kaligon, Rabi. Nahugmak tungod sa kaligon, mga ka-idol. Katawa talan ha, mga ka-idol. Tara, pabalik-balik. Sa tubig, kay grabe kadako ang tubig karon. Kung kani nga tubig mabuntagan pa luwi kay mga balay sa ubusan mga ka-idol. Simba ko lang mga ka-idol kay wang nang ka nagsalipod sa dako nga ba mga ka-idol. Tanawan nyo doon. Gidali-dali ra sa ba ang daik nga way mga kabilya nga sakto pagbutang. Asa na ang kabilya ana mga ka-idol? Ang pangutana asa na? Unya, rewind gamay names. Rewind balik be katong pagkahugno gyud. Pagkahugno ko tarawa Tarawa unsa man ang kuno? Nabay kabilya na? Wa gyud. Hala. May pagkaampaw. Straight to the point. Okay. Mo ni mga higala ang hitabo. Okay names. So, tama ha? Grabing kana mga kagalaan substandard na. Wa pay labot tong ghost. Kanang ghost nga project gyud ang ilang himuon ana. Ang kontraktor mga kagalaan taga DPWH sa duwa na og mga politiko. Mo ni ang testimonya atong wawaw nato ni sali mahigala nga mga contractors nga ang ilang lisensya as kontraktor giabangan lang. So naaras papel tanan. Kompleto ang papilis, why project nga nakita? Mo nang ghost. Straight to the point. Pwede na mahimo ko sa katawra. Syndicated ka na, mga sukitig paminaw. Muna nga kita mo, rally gyud ta oy. Dili pwede tagaan namin yung usa duha ka tawo lang. Daghan ni sindikato ni. Straight to the point. Timan ni ha. Ang testimonya mahigala sa mga kontraktor, giabangan ang ilang lisensya lang. Kay taga DPWH mingo man na, ikaw kontraktor ka panalitan. Ikaw panalitan ni store, kontraktor ka, inyon ka dated project ko. Napo ka projects ihatag nimo. Kana legit na nga projects pero kurakutan pa gyud na. So substandard ang mahitabo. Nya ikaw nga kontraktor busog naman ka, inyon po ka di apoy project nga balig 5 ka projects. Amo lang abangan ng imong lisensya. Kami lay bahala ni project ka, ha? Kanang moingon na nga amo lang abangan imong lisensya, kami lay bahala ng project ka. But pasabot ana, ikaw kompleto kuno do na kontraktor kay nigsuod sa kwarta mga kaigalan nagbiling na ikaw may mo biling. Di adto tugpa nimo kwarta. Pero percentage sa nang imo kay kuhaog balik nilang kwarta sila ray magbahin-bahin. Kompleto magpapilis. Di aras lamisa himo atanan. Astang namay mo inspeksyon anang engineer taga DPWH. Inig-inspect ka na dito.
kaklaro ana inig-inspeksyon mahigala di man ni mao. Nya kanang ghost unsa may inspeksyon nun? Ang kadto pong tig-inspeksyon mahigala nga engineer mo pirma po to dito nga okay na ana asos. Mo na nahitabo mga kaigalan duha kini ka mga anomaluso kayo. Ang substandard kining substandard dunay makita pero ampaw di ay ang katong usag wa lagi makita. Ghost project. Straight to the point. Ang kontraktor ana gyapon agi nimong kwarta. Ang proseso sa pagpagawas kwarta ana gyapon mo agi nimo. So kita ka sa minilyon pero imong ihatag ngadto sa kuan mo kuha lang kag gamay porsyento. Dako ra gani 5% as kontraktor ana pero di naman lang kamo reklamo sad kay gitagaan man kag legit yang project sa gyud. Namang di imong project tinuod. Di okay na ka maingon na buhay-buhay lang ni ato everybody happy lang. Tanawa, district engineer sa Alcantara ang kwartang ang giuli pa lang ni ha. Mo ni bantayanan ha kay sus maayo mo dag istorya niya mo donate pa sa simbahan. Mo tong parokya dito sa Manila makailan asam tong kwartang Alcantara dong. Balik tong pagtadaghan ng kwarta dong names. Sus Ginoo ko. 110 million ang giuli ha. Katong giuli sa Department of Justice kino daghanan ning kwartaha mga kaigalaan. Mura man murag ibanig na ng kwarta samtang di mahigalay mga kaigsuonan nato naglisod. So, mga substandard projects mga mo na say resulta sa grabeng korupsyon. Karon di man ni mahimo mahigala nga gamay tagaan ta ninyo gamay nationwide ning problema ha. Unya ang karon ang nadakpan mahigal taga Region 4 pa lang. Di ka magmahain taga Region 7 ang kalakihan. Wa may taga amo lagi diri ah. Ato ni klaruhon mga sukitig paminaw ha. O lagi na mga minilyon ang kinawat. Mo na. Kinalang gini nga kuan gyud kung mahimo sus. Oo. Perting lamia ang mga sakyanan mga higala perting high-end. Patangil ngigag mga balay, mga sakyanan. Yano-yano lang ko. Kasi sa Alcantara, yano-yano lang ko. Mudunit, mahigalag. Pick up na bara dito sa simbahan. Diyos nun kuno kayo. Magpaampo siguro. Diyos nun siguro kag ano kay ampo na to in taon nga way baha. Dili mahibaw antong project. Kani. Giuli niya 110 million. Kuwang pa ha. Kay 300 million man ang giuli niya. District engineer pala ng Alibel. District engineer pala ng Alibel. Unya syndicated na di ta mo tuo may galang gamay ra involved ana. So mo na karon mo marcha kita morale kita oy. Di pwede nga ang na butang din na karon. Gamay ra tagaan ang taginagmay isda dinagko ning atong gusto. Straight to the point. Dinagko ang kwarta nga nakuha unya karon tagaan ang tagagmay isda. Straight to the point. Region 4 man to. Na nationwide man yung problema ha. Syaro ugwa gima igo ana din sa ato. Kaya ako lang agi katawa ha. Labi na kita din sa Sugbo kay kita maoy nakasaksi atol sa bagyong Tino nga daghan mahigala ang nga biktima. Monay klaro-klaro mga sukitig paminaw mo na nga ugmang adlawa manawagan mahigala Bishop Abitoy. Ako mong gidasig nga mo apil tanini aron makahibaw sila. Karon na ba mahigalan nagbisig-bisigan hasta ganing ICI medyo wagi transparency investigation ingon nga mag live streaming wa gyud. Nya si Lacson mahigala sa iyang Blue Ribbon Committee. Kano sa man napay laing schedule inday Alvin tanawa ko no sa schedule sa Blue Ribbon Committee day. Wala na? Wala pa? Wa ba kani tawgi dito nga iundang lang sanang investigation din ha? Kay katuro bang investigation sa sibuyas o investigation sa bugas giundang ra ba to gipaundang? Straight to the point. So at least kung pananglitan mahigalag, mahatag tag message ba ang katawhan mo hatag og message. Ayaw min ninyo binuangi. Ayaw min ninyo puyo-puyo ka ng inyong investigasyon. Kinalan manubag ang angay manubag ani. Pero imong tan-awon mahigalang grabing corruption adto tugpa mahigala sa pinakadako. Pero bahin man ta. Prangka-prangka pag-istorya. Kini gud mahigalang mga gipanulting saldi ko do na may mga kamatuoran. In fact, si Lacson mahigala pirmiro ingon sa dili tinuod ng 100 billion no imposible. Naaman na sa NEP adto lang sa NEP ngano i-appeal pa man ngadtong iadto pa mas baykam pag himan-himan pa ingon saldi ko di arang resibo wa na kabalibad sa aksyon so tinuod bitaw na adi ay ng 100 billion pero wa kuno ilabot sa BBM ang labot anas pangandaman ng Bersamin
paspas kay nakakonbiktos lakson, paspas kay nakapamasangin libersamin og ni pangandaman, absoluto dayon mahigalas Marcos. Now, mabahin magitaan ni. Dunay uban mahigala nga Marcos resign. Dunay po uban nga bahalag kinawatay na bahala nagnaklaro na dahil unsa pa. Di lagi sa resignon. Pero moingon ko, morale lang kita, bahalag unsa mga higalay kay nga atong tuyo ani nga ma-express nato ang atong kasagmuyo ron. Og sila mulihok sila. Buhan makaibawas Marcos nga ayay. Og dili ko mulihok kani ako may targeton aning kalakiha. So, gukura ko na, BBM, gukura ka ng mga tao diha nga mga sad-an. Aron na pod malingaw pod mga tao ba nga labi nagdaghan-daghan pong maapil, di pod mahimog di mimutingog kaning kalakiha nga gamay ray maapil, ulog-ulog lang na. Kana dunay maapil nga mga dagko. Kung una sa BBM nga murag og dili nako ni ayuhon og ibisigar ako may mapadong manin ako rong kasukos tao. Ayuha diha kay ang mga tao bida. Lisod man kanang tuuhan mga kaigalaan nga kwan. Grabe ning mga korupsyon perting ngilngiga gyud. Mao na nga dili mahimo nga niining ato nakita labi ng mga Sugboanon. Labi na kita Sugbo. Hibaw ko lain magkulor ang Sugbo. Daghan din ni maigala nga mga against mahigalang BBM doon na po'y laban. Nya, for whatever reasons doon na po mahigalay lain nga rason ngano nga mulaban. Lahi po to mahigalang doon ay mga gipabuhagay rong mga kaayuhan gikan sa Malacañang. Matod pa sa report mga sukid tigpaminaw. Lahi po to. Pero kadto mga tao nga dunay prinsipyo, nga dili mabayaran ang prinsipyo. Atong timbang-timbangon og maayo kining mga panghitabo nato karon. Padayon balanta nga wa tay buhaton ani. Sa grabe mahigalang mga nahitabo, labi na kitang mga Sugboanon, kita mo ginakasaksi. Nationwide kini mahigalang trillion peso match. Nationwide ni but kita sa Sugbo mas grabe ta. Kay kita mahigala mo'y grabing naapektahan niya itong pagbagyong Tino, nakita gyud mahigala in taon ang resulta. So una, mutubag tas panawagan ni Bishop Abitoy. Number 2, kita saksita sa mga panghitabo. Kini resulta man ni sa grabing korupsyon. Nya wa balantay himuon ana. Mo na giingon mga kaigalaan, magkalain-lain man tag-color, magkalain-lain mag-political color, dili na sa gulag politika. Unsa may sakto ang buhaton? Ugway, tabuni ko ng politika, tabuni ang color. Ato ba lang padayonon piyong ato mga mata ini mga panghitabo karon? Straight to the point. Ang namising mahigala sa bagyong Tino na apay 44 kabuok. Sa province Palandan, 108 gud ang patay. Sa Cebu lang ha. Unya ang sa Cebu City pa, 30 kapin. Basta nga 152 tong latest day. Kana good. Taga-ato na, taga-Sugbo. So, ang uban mahigala may Marcos resign, ila po na. Ang uban po, di po sa gusto mo resign Marcos. Pero, kinahanglan man ta mahigala mo himo gyud og baruganan. Bahala na og ang uban mahigala. Ron karon nakamatngon ang uban bahala dili inyo pa resignon sa Marcos. Pero, di po pwede nga tagaan na takana ra, gulug-ulugan lang ta nga mauna ng mga tawhan na Region 4 pag yun. Wagi mas nagkudag kong isda. O dili maapil ang presidente, magsige tagrali, basin pa din mingon, sige, apil na ng speaker. Kung doon na ba ebidensya, at least na ba lang makaingon ta ba nga, bita-bita tao na taga-antay dako-dakong isda. Ato na ni mahigalang iagi kataw-katawa, ha? Kay kung watay mo una na sa tuba, okay na ta karon. Gipaunahan na ta danay, di anamay nadakpan. Pila ka mong nadakpan? 8. Kinsa man ni mga tawhana, kaga dito sa Region 4, wag ta kaila. So muna nga mo, padayag ta mahigala atong ipadayag ang atong kasagmuyo. Para makahibaw sila, asas lakson, message niya ba nga, bida. Di man ta himuon man ta nila mahigalang, underestimate nila hunahuna sa mga tao, muratag, giulug-ulugan na ba nga, okay na mo ha, di na may na dakpan.
Nadakpan sa kagaral. Naay na nga dakpan, pero gamay pa na. Ang sindikato ini mahigala, grabe. Lapad ni nga klase sa sindikato. Straight to the O point. na nga, para nako, ako mong idasig nga mo apil ta ining rally mga higala nga peaceful nga rally. Labi na kita sa Sugbo o ang mga silingan nato nga mga probinsya nga nagpakabana. Tibok nasod nga pakabana pero labaw sa tanan kita Sugbo. Kay kita gyud may grabe naka-experience niadtong bagyong Tino. Subong pamalandungon. O di lang ta muliho kana murag magtuo lang sila mahigala nga okay na ta. Ha? Okay na ta silang gibuhat. Mura na ta mahigalag. Igo na tang ulo-uluhan. Tanawa ha, grabing ang mga bukid na Sugbo gipahak-pahakan. Kinsa ning mga tawhan na nagpahak-pahak. Di man ni mahimo og wa ni mga kurakot nga mga politiko o mga taga-DNR. Sus mo putol lang nga ni kag batilis bisag usa lang kakahoy sa imong kaugalingong yuta. Muputol ka lang kahoy sa mga kaugalingong yuta daghan kang permit pa ngayon. Tuna mahigalay bato dito sa lusaran nga gipintalan. Nakiha kay ngano namintal og bato. Pero kining bukid nga gipahak-pahakan wa gyud. Okay lang mo ana. Ha? So, doon na mga nakakwarta ni. Pati pagkapahakpak ng tumabukid, di man na nagsugod ng grabe kayo. Mingong sa una, wa man ni sa una, wa. Kaya at least mahigala ang ato mga official sa una ilang giproteksyonan ang kinaiyahan. Straight to the point. Proteksyonan ang mga tao, giproteksyonan ang kinaiyahan. Karon, nangaupaw atong kabukiran, dito na nagsugod. Dugangan sa flood control, mahigalang way klaro. O makasubo ba? Pakita na to nga wa tama lipay aning ilang gibuhat oy. Ug unsa man ang ato ma-contribute na kana. Labonde ang mahigala si sakto ning kang Bishop Abit oy at siya do na siya influence so siya may mo lead pero kini open is tanan. Bisan lain-lain nga mga relihiyon nga do na mga higalay pagpakabana ni ining mga panghitabo sa atong nasod karon. Welcome ining maong rally ug mga adlaw. De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.